Ngayong adlaw, katauhan sa Diyos sa Archdiocese of Osamis, sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuwad, o sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini si Father Mark Julius Casaba sa Monte, maghatod kaninyo sa pamalandong sa karong adlaw, adlaw karon nga Lunes sa ika-17 nga semana sa ordinaryong panahon, Hulyo 29, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karon adlaw atong kutloon sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay sa ilang tag-ol gumikan sa kamatayon sa ilang igsoon sa pagkabalita ni Marta nga taliabot sa Jesus. Migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Maria miingon kang Jesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsoon. Hinuon, nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Diyos kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Jesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsoon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Og si Jesus miingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi nga nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba ni ini? Ug siya mitubag, oo Ginoo. Ituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga muanhi sa kalibutan. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko din ni Kristo, kung atong balikan ang background sa ato ang kasaulugan karon, kining adlaw sa Hulyo 29, it is an exclusive memorial for Saint Martha. Pero katong miabot ng February 2, 2021, Pope Francis expanded this memorial to include Martha's sister and brother, Mary and Lazaro. Mo'y hinundan, we commemorate the three siblings as their memorial today. Martha, Mary, and Lazaro. Kaning tulo ka maigsoon, mga igsoon ko din ni Kristo, nasayod kita na sila mga suod nga higala ni Jesus. Sila na ay espesyal nga luna sa kasing-kasing ni Jesus. Kay ato magung nasayran nga kaning bitanya, kung diin nagpuyo kaning tulo ka maigsoon, dili inana kalayo sila sa Jerusalem. So matag bisita ni Jesus sa Bitanya, dinhi gyud siya mudayon sa balay nila Maria, Marta og Lazaro. Siguro sato ang mga personal na kasinatian na kasinati pon usab kita sama ni Jesus na matag adto na to sa usa ka lugar na agi pamilya, na agi mga tao nga mohatag ug mopakita silahang welcoming spirit and hospitality. Sama ni Maria, Marta ug Lazaro, ilang gipakita ni Jesus ang ilahang mainitong pagdawat kaniya. Kada bitawng gidawat ka sa usa ka pamilya, dili tungod kay naa kay matawag nato nga ngilngig kayo nga curriculum vitae o naabot sa kinabuhi. Kana bitong usa ka pamilya nga anda mo dawat sa usa ka bisita, bisan pa magkinsa og unsa siya, tungod mao gina ilang kinaiya. Ang ilahang pagdawat dili lang para sa mga pipila ka mga tao nga mga inila,
sama ang ilang pagdawat ni Jesus, wala ba nila gihimong higala si Jesus tungod kay ilado si Jesus, anang daghag mga followers si Jesus, o kanang matawag pa gid nato nga powerful si Jesus, kundi you see Jesus as an ordinary person na pwede nilang masultian, pwede nilang mahikap, pwede nilang matawag ito, masumbungan sa ilahang mga suliran sa kinabuhi. Tanawag ito, sa dihang namatay si Lazaro, karo yung kayo nga naagyoy deeper and intimate relationship si Jesus sa kaning tulo ka maigsoon. Ngano, murag yano yanuhon raman ni Martha nga nagsultian niya si Jesus, una pala unta ka dire, dili unta mamatay ang akong igsoon. Murag ito, iyang gipadayag nga ito kang Jesus nga asa man ka. Diba? Masulti raman ni muna ina ng mga pulunga si mga suod ni higala. So yan nga po, na kaning tulog ka maigsoon, gipakita kanato na si Jesus, usag yun po ka ordinaryong tao. Napod siya yung mga suod nga higala, napod siya yung mga pamilya nga matawag nato nga diin he can freely express sa iyang pagkatao. So, unsa man ang atong pwedeng mapamalandungan ni ini magsuon ko diyan ni Kristo? Siguro sa ako ang journey itong seminarista pa ko, hantod na pare ko, maingon po na ako nga naapod tayo mga pipila ka mga higala nga suod po na to. We cannot deny the fact na bisan pa man sa mga kadaghan na mga tao nga na-encounter na ako, pero naagi po tayo mga pamilya nga we feel comfortable and convenient na basta sa panahon nga wala na yung mudawat na to, sila din natong kadangpan. Naabit tayo ka ng muingon bitaw tang basta muanhe ko ng lugara, dayon ko muda yun. Kaya nga naman, dili naman sila layo nato, dili naman sila gitawag bitaw nato o ganang lahi nato. There kana bitong makakaunta og magkinamot lang ano bitaw, then di na tamaulaw modiretso sa banyo, then kung sa tong mga personal needs, kung sa tong mga personal na pangailangan, mga maka-express na pud ta nana bitaw, lagi puy pamilya nga mga inana pud og inana pud siguro ang sinati ni Jesus sa pag-adto nila sa balay ni Lazaro, Marta og ni Maria nga sa iyang mga basic needs as a human person, he can freely express og dili siya maikog og dili pud siya maulaw. Maigsoon ko diyan ni Kristo, importante nga nate mga higala nga inani. Kay ngano man usahay manggod kung kada bitawng muadto ka sa mga balay na dili kini mo suod, then mupadayag ka sa imuhang pagkatawhanon, sa imong pagkaikaw, wala ka kabalo na nabitong lain na ilang lantaw ni mo. Sama ni si Father, oy, demanding man kayo. Sama ni si Father, oy, kanang feel at home raman kayo. Wala raman siya kanang apil na ginan ng pamilya, ha? Nabitong, abi ni mo, ikaw rin nagtuo bang you are one with them, pero para sa pamilya dili di ay. Yan bitaw, ikaw abi ra, abi. So, mao bitaw na nga bantayanan po nato na kay dili tungod kay maayo og kanang tinagdan ng pamilya ha, na ma-feel at home dayon ta, dili po ni nana. Maniid sa pud ta. Ilan sa nantakon sa pud nato kung genuine or authentic bagyud pud ang ilahang pagdawat kay nato. Ano bitong dilita nila hukman, dilita nila i-judge kung ipakita po nato atong human side, ato ang pagatawhanon, ato ang mga pangailangan kay human as we are. Nagid po'y panahon na mahimo po tang demanding, mahimo po tang expressive sa ato ang pagkakita, pero human nato nito siya nga mapadayag, hopefully
dili ta hukman sa mga tawo na kadungog kanato, but they can barely bear with us and they can tolerate us because they understand us. Nasabtan na nila ba sa ato ang pagkakita? Wala bitaw trinagilan tao nga inani ka, dapat inani po rin mo ang expectation. No. Nagiusahay na sa ato ang pagkakita, bugawas mo ang ato ang mga tawahanon nga kinaiya. O pagawas na to sa atong tawahanon na kinaiya, na dilitan nila hukman. Maubito na mayingon sila usahay nga there is no place like home. Kaya nga naman, diha magod sa atong sulod sa atong panimalay, we can freely express kung kinsa ta o kung sa ta sa atong pagkakita, sa atong pagkatawhanon. Pagkanindot ka, no? Kung dili lang ka sa usa ka balay maka-express ay muhang genuine and authentic view, na bitong makalingkod ka nga free ka iyong paglingkod, makahigda kang tarong, nga dili ka maikog, dili ka magunahuna kung sa ilahang masulti diyan ni mo, na dili ba kayo na nga nindot kayo nga kasinatian. Kaya nabitong sa iyong paglingkod pa lang, sa iyong dili kay ka express, maka-express dayon kung kanus aka magpahulay, pero kanto ka sa iyong balay. Adto ka sa usa ka balay nga anytime, when and where you can truly and sincerely and genuinely express your feelings, your emotion, your flaws and imperfection, wala. Maghatag kini mo ni siya og kagaan sa pagbati. So siguro maupo na ang nasinati ni Jesus nga madtog nga gidawat siya sa tulo ka maigsuon with great hospitality and deeper faith diha kaniya. Sa laing bahin pod na makaingon ta nga na special gid ning tulo ka igsuon sa kasing-kasing ni Jesus, kay bisan pa man sa kahiktik ug kabisi ni Jesus, wala niya gitugutan nga dili siya makabisita sa maigsuon nga namatyan na si Marta o si Maria. Wala lang niya gibisita ang duha ka maigsuon sa dihang pag-abot pa diyan dito sa balay, iha pa yung gibuhi o balik si Lazaro. So, inana ka espesyal. Makaingon ta nga, pwede ba unta pugnan ni Jesus ang kamatayon ni Lazaro? Pero gitugutan niya nga ipakita sa kadaghanan na mamatay unya si Lazaro pero iyang buhion para ipakita po nato ng mga tao na there is no such certain in this world. Kung saan na day certain aning kalibutan na? Only death is certain aning kalibutan na. Love life, good health, prosperity, achievement, wala gyud certain. Nagay ubang tao gani nga maayo kayo og panglawas karon pag sunod bulan na diagnose na nay sakit. So there's no certain in this world. Makaingon gyud ta nga dili gyud nato matagna ang unsay ugma, dili gyud nato hawak kung unsa ang posibleng mahitabo sa ugma damlag. Ang certain ra gyud aning kalibutana, ang kamatayon ra gyud. Busa gipa kita sa tuwa ni Kristo Jesus na gitugutan niyang mamatay si Lazaro, kay ang kamatayon ra magud ang tinuod nga posible na tong padulngan. Pero ang tungod sa kamatayon, diha pod na natumatagamtam ang bagong kinabuhi, the resurrection. Murabi ito, you cannot attain resurrection without experiencing first death in our life. Na kailangan muna tang mamatay in order to experience newness of life diha sa pagkabanhaw. Sa usa man natong pwedeng mabalon ni ini o pwede na itong mabuhat isip ng lawig aning kalibutan na mga igsoon ko ni Kristo.
First, death is a simple reminder that all of us are equal in this world. Nagpahinumdom ka nato na ang kamatayon, kita di ay patas lamang nining kalibutan na. Kung atong madunggan sa social media, diha sa ato ang palibot karon sa mga news, mura bitaw nahimo na kayong entitled ang usa ka tawo nga mosilot sa ubang isig ka tawo, mohatag og mga punishment sa iyang isig kaingon kay tungod sa iyang mga naabot, tungod sa iyang mga achievements sa kinabuhi. Dili bina siya lisensya na to ay nga mukaingon ta nga mas labaw ta sa uban tungod sa atong mga achievement, tungod sa atong mga naabot sa kinabuhi. Kaya bitong kung atong dantawon, bisan pa o sumatotal yun na to, pariha rin ba tanang tadulingan, mamatay rin ba yapon yun ta. Sa to pa di ay, na bisan pa di ay o ganang ikaw ang pinaka-inila, pinaka-dato, o ikaw ang pinaka-famous aning kalibutana, dili din na mahimo na imong excuse na dili ka mo atubang sa realidad sa kamatayon. So simply kay mga igsoon, that death is a simple reminder that we are equal in the eyes of God, that we are equal in dignity, na ang dignidad na gihatag sa Diyos kanato patas. So dili dito angay nga manglamang sa atong isig kaingon. Dili dito dapat din nga nantaw na itong uban nga mas ubos pa ka na ito, dahil kita taas, then mamintaha ta sa uban. Dili na siya maumang igsoon. Busa, every now and then, na atong lantawon ang atong mga inistoryahan, ato ang mga judgment, nakapunting bakini, padulong sa Ginoo. Kani ato ang mga ginabuhat matag karon og unya, nakapahimuot ba rin sa Ginoo? O baka kita rin nahimuot ni ini? Kaya kung ang kamatayon rin mo'y certain na aning kalibutana, kung ang kamatayon nagpahinundom kinato na kita di ay patas nining kalibutana, so, sa to pa di ay, kita pahinunduman na ito atong kagulingon permanente na dili ta mulantaw sa atong sa tuang mga earthly achievement na mo'y makapalamang nato. Mao bitaw nga na ay pinumdum sa usa ka philosopher na we are in this world but we are not for this world. Naa ta aning kalibutana pero dili ta para aning kalibutana. Unsa man ako ang konkreto nga example niyo ana mga igsoon? Nakabantay mo og isda. Where is the natural habitat sa usa ka isda? Sa tubig. Kung kaon nimo ang isda sa tubig, unsa may mahitabo sa isda? Mahimo siyang restless. Kaya nga naman, imo man siyang gikuha sa iyang natural habitat na para siya sa tubig. Exactly. Same with us. Samtang naapataan yung kalibutan na, we are always restless. We are always looking for something na ay kanunay kulang because our natural habitat, we are bound for heaven. Dili ta paraan yung kalibutan na. So, natural gudi ay, nga mintras naapataan yung atong temporary matawag na ito ang temporary shelter ang kaning kalibutan na, we always experience restlessness because we cannot totally feel the total sense of contentment and satisfaction kay dili man ta para aning kalibutan na para man ta sa langit. Sa to pa di ay, mintras wala pa ta naabot sa langit, naagwi kahawang naagi wag what we call we feel empty and there's always lacking, nagyipraminti kulang.
sa kanu man na gituyo na sa Ginoo, gidesign na sa Ginoo that only Him can fill in that emptiness in our heart. Kaya kung ma-feel na mo na to ang total sense of satisfaction and contentment aning kalibutan na, dili na tamangita o Ginoo na mo'y makapahupay ka na to, mo'y makahatag na tong total sense and contentment and satisfaction. Busa, sama sa kamatayon ni Lazaro, kita usab gipahinumduman na sa atong pagkamatay, kita unta nga pahinumduman po nato ang atong kaugalingon na dili ta permanente aning kalibutana. We are always pointing towards our final destination, and that is to see God face to face in heaven. Yes, dili lalim mubiya aning kalibutana. Hadlok ta. We are uncertain kung unsa ang posibleng mahitabo. But through the foretaste of heaven, through Lazaro, kita gaag assurance na ang kamatayon dili day katapusan, kundili mo di ag sinugdan sa kinabuhi way katapusan. Dili lang ang paghupay ni Maria o ni Marta ang resurrection, kundi paghupay ni sa atuang tanan nga nagtuo ni Jesus nga wa lang namatay kundi nabanhaw pod usab. Busa mga igsoon kundi ni Kristo hinaot paunta sa atong pagpadayon ni ato ang pagpamalandong atong lantaon usab ang atong kinabuhi. Kini akong kinabuhi karon, magdala ba kani kanako sa kinabuhing walay katapusan? Busa mga igsoon kundi ni Kristo, dinhin na lang ko kutob sa ako ang mga igsoong kaparian nga nahimo namo nga meaningful and fruitful na retreat last week dito sa Redemptorist Retreat House sa Holy Family. Daghang salamat sa nindot kayong kasinatian uban kaninyo. So ayaw ka magkalimot na ang pulong sa Diyos ang yan gayod nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuyan. Bulahan ang tao nga naningkamot nga magpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang ang mga dahon dili gayod malaya og timpo sa tingbunga, muhatag siyag maayong mga bunga. Igsoon ugma na usab uban sa pangama sa tong mahal nga inahan si Santa Maria nga atong gitawag nga misamisnon og birhen sa kuta. Ang Diyos magapanalangin unta kanimo sa ngalan sa mahan, sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Amping kanunay o God bless.